Dakbayan sa Mandawi mipasalig nga matabunan og tarong ang ilang garbage trucks matag higayon nga maglabay na sa mga basura paingon sa landfill facility sa Cebu City. Samtang may reklamo ng gisangat batok sa operasyon sa maong pasilidad. Ang detalye ni Nico Sereno. Naabta namo kaganihang udto kini mga personnel sa barangay Subang Dako, Mandawi City na busy sila sa pagpangolekta sa mga basura. Matag Martes ug Huwebes ang schedule sa koleksyon sa basura nga dili malata sama sa mga plastic. Samtang matag MWF o Lunes, Miyerkules ug Biyernes ang koleksyon sa mga basurang malata. Sa yuning buwana, nagsugod na ang Mandawi City sa pag-dispose sa mga basura nga malata sa landfill facility sa barangay Binaliw, Cebu City. Gipasalig hinuon sa driver nga gisiguro nila nga dunay tabon ang mga truck sa matag biyahe. O tabunan na mo. Aron dili man lupad ng mga kargawa. Mato Vice Mayor Carlo Fortuna, may instructions na nga patabunan gyud pag-ayo ang mga trucks sa syudad. Required na sila nga na di tabon. Wa mo di garbage na di baho. No, tabon na siya pero di mo mawa ang baho. Karong bag-o, may formal letter complaint nga gipadala ang pipila ka mga barangay officials sa Binaliw ngadto sa Environmental Management Bureau. Nanawagan sila sa ahensya pagsusi sa pribado nga landfill taliwa sa ilang reklamo kabahin sa operasyon niini. Apan kung si Fortuna ang pangutan-on sa isyu kabahin sa operasyon sa landfill, ang ayan nga magtinabangay ang lain-laing local government units. The problem of garbage is similar to the problem of traffic in the city. We cannot dump anymore in our city. Hence, we need the support of our neighbors. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang, Bisdak.